Okay, so maayong buntag sa tanan, no? Tugno ka diri nga side karon. Ting tugnaw siya, so naghabol. Nagbukot ko habol kay gitugnaw ko. But anyway, dili ni siya makapakgang, no? Dili ni siya mahimong babag para dita kabasa sa pulong sa Ginoo. So I really believe nga naagi buhaton ng Ginoo this year 2025, no, sa tong kinabuhi. Abang magpadayon taog kanang balik bitaw sa sinugdan, balik sa iyang mga pulong ba, no, kay sa tinuod lang, no, kanang ako pod gikinahanglan ko jud ni mao nang usa sa ako ang murag challenge akong kaugalingon nga para mo dili ko makalimot ba, no, nga mo nang mag-record ko para pud ni siya sa akong kaugalingon nga ma-force gyud ko bag kanang commit bitaw nga molingkod jud ko para makabasa kog pulong sa Ginoo, kanang ko ba commitment ba, no. So at the same time akong goal nga makatabang or makashare sa uban nga labi natong nagtan-aw lang og YouTube ba, no. So hopefully nga dili lang ninyo labyan kung dili atong lingkuran unya kung namoy Biblia maayo pod nga inyong ablihan inyong Biblia kay lain-lain biyag version, no. Ang akong gigamit nga version Good News, no, Good News nga Biblia, maayong balita, no. Diha na ko sa Davao na ko ni napalit katong before ko ni Anhedrea sa Amerika. Gipalit na ko ni siya sa Davao. So sa bookstore sa Davao, Christian bookstore sa Davao, dapit sa may Rojas bitaw kanang nakalimot ko siyang pangalan sa to nga bookstore, pero kanang diha linya sa may Ateneo, no. Paingon sa Rojas katong naay kuan basta diha nga side diri sa may Rojas katong sa may katong sige nang hotel diha nga kanang dako kay nga kuan Apo Mount Apo View no na dili Apo View, katong pinakamahal bitaw nga hotel sa una nakalimot ko, wa man ko naga kuan diha nga hotel kay mahal man god, no. Dito tas baratohon, so bitaw so wala no dugay-dugay lami nga magsugod na ta, no. So kung namoy Biblia, kuhain yung Bible dito dirita sa Genesis chapter 14 karon. Padayon ta kay gagahapon atong nahuman kagabi, no. Sa nahuman nato sa Genesis chapter 12 ug 13. So karon padayon ta sa 14 and hopefully 14, 15, no, kung natay time. So sige atong sugdan, Ginoo panalangini kining among pagbasa karon sa imong mga pulong, and I pray Lord nga ang imong balang espiritu Ginoo mamuhat gyud Ginoo sa matag usa na kasing-kasing samtang kami magapadayon sa pagbasa sa imong pulong. So thank you Lord, tagay kami kaalam nga makasabot mi sa imong pulong Ginoo. Ablihi among salabutan kamong kasing-kasing nga modawat niini nga dunay kalipay. Thank you God sa imong pagabuhaton sa among kasing-kasing karon ug sa among kinabuhi. Dalaygon ka in Jesus name. Amen. Yes, amen. Sa ubang mga video wala akong naka-pray online. Amen, ingani. Pero naga-pray ko before ko magbasa, no. Pero karon salamat sa Ginoo, gi-remind ko nga mag-pray ta bisan gamay lang, no, sa online. Okay, so to nang sugdan, no, Genesis chapter 13. Genesis chapter 14. Kay gabi atong naman 12, 13, karon 14, okay? So verse 1 miingon diri. Okay, by the way, mao ni ang time nga giluwas ni Abram si Lot. Okay, sa tong padayunon. Okay, verse 1. Si Amraphel nga hari sa Sinar, si Ariok nga hari sa Elasar, si Kadorlahumor nga hari sa Ilam, og si Tidal nga hari sa Guyem. Nakigubat sa 5 ka hari nga sila si Bera sa Sodoma, si Bera sa Gomora. Okay. Si Sinab sa Adma. Si Simiber sa Sibuim og sa hari sa Bela o Zoar. Kining 5 ka hari naghiusa sa ilang kusog didto sa walog sa Sidem nga mao na ang patayng dagat. I don't know nga kining patayng dagat mo ning gitawag og Dead Sea, no? Dead Sea, diba? Dead Sea. Patayng dagat. Okay. So verse 4,
giulipon sila ni Kedorlaomer sulod sa 12 ka tuig or 12 ka tuig. Apan sa ika 13 or 13 ka tuig, mialsa sila batok kaniya. So verse 5, sa ika 14 or 14 nga tuig, miabot si Kedorlaomer ug ang iyang mga kaubang hari uban sa ilang mga kasundaluhan o gibuntog nila ang mga Ripayhanon didto sa Astarot Karnaim. Astarot Karnaim. Ang mga Sosihanon didto sa Ham, ang mga Imihanon didto sa Kapatagan. Kapatagan. Asa na ko ato dapit? Okay, kapatagan sa Kiryataim. Okay, verse 6. Ug ang mga Horitihanon sa kabukiran sa Seir hangtod ngadto sa Elparan sa utlanan sa Kamingawan. Unya mibalik sila sa Kades nga kaniadto na ilhan nga in Mispat. Nailog nila ang tibuok yuta sa mga Amerikanhon. Ingon man ang mga Amorihanon nga nagpuyo sa Hasason Tamar. Hasason Tamar. Okay, so itong padayonon. Unya, gitigom sa mga hari sa Sodoma, sa Gomora, sa Adma, sa Siboim o sa Bela ang ilang mga kasundaluhan didto sa walog sa Sidim og nakigubat sila. Batok kang Kedorlaomer sa Ilam. Kang Tidal sa Goyim, kang Arafel sa Sinar og kang Ariok sa Ilasar. 5 ka hari batok sa upat. Ang walog sa Sidim daghan kaayog mina sa asfalto ug sa dihang misibog ang hari sa Sodoma ug ang hari sa Gomora gikan sa panggubatan, nangahulog sila sa mina sa asfalto. Ako na remember kaning asfalto, di ba simento, murag simento no? Di ba? Padayon ta. Ang uban nakaikyas ngadto sa bukid. Okay, verse 11. 11 na ta. So padayon tayo soon. Okay, 11. No, sa chapter 14 ta ha, chapter 14 verse 11. Okay, gikuha sa upat ka hari ang tanan didto sa sa Sodoma o sa Gomora, lakip ang mga pagkaon sa nanglakaw sila. Atong usbon, gikuha sa upat ka hari ang tanan didto sa Sodoma ug sa Gomora, lakip ang mga pagkaon ug nanglakaw sila. Okay, verse 12. Gidala usab nila si Lot nga pag-umangkon ni Abram ug ang tanan niyang kabtangan kay didto man siya magpuyo sa Sodoma. So gitabangan or gikuha nila si Lot dito, no? Okay, so 13. Apan dihay nakaikyas og gisugilon niya kini kang Abram. So si Lot murag nakidnap di ay, sorry no. Nakidnap ba kay gikuha sila appeal no sa katong upat ka hari. Okay, so ingon sa verse 13. Verse 12, gidala usab si Lot nga pag-umangkon ni Abram ug ang tanan niyang kabtangan kay didto man siya magpuyo sa Sodoma. 13, apan dihay nakaikyas og gisugilon niya kini kang Abraham, no? Ang Hebrew. Okay, didto siya magpuyo duol sa sagradong mga kahoy ni Mamre, ang Amorihanon, igsuon ni Eskol og
ni Aner nga mga kaabin ni Abram, mga kauban, no? Okay, so verse 14. Sa pagkasayod ni Abram nga gibihag ang iyang pag-umangkon, gitigom niya ang mga sinaligang tao sa iyang pundok nga 318 kabuok ang tanan. Okay. Gigukod nila ang upat ka hari hangtod sa Dan. 15. Didto gibahin niya ang iyang mga tawo sa nagkalain-laing pundok og sa pagkagabii gisulong o gibuntog nila ang mga hari. Gigukod nila ang ilang kaaway hangtod sa Huba. Amihanan sa Damasco. Og nabawi nila ang tanang kabtangan. Nabawi usab ni Abram ang iyang pag-umangkon nga silot og ang iyang mga kabtangan, lakip ang mga babay og ang ubang mga tawo. So nabawi sila, no? Okay. Gi-rescue ni Abram uban iyang mga katawhan, silot ug ang iyang mga kaubanan. Okay, so verse 17. Okay, sa pagpauli na ni Abram human niya mabantog si Kedorlaomer ug ang kaabin niyang mga hari. Gitagbo siya sa hari sa Sodoma didto sa walog sa sabi nga gitawag usab nga walog sa hari. Verse 18. Si Melchizedek nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios nagdalag pan og bino. Pan og bino. Namoy ma-remember pan og bino? Diba sa Last Supper, ang gi-prepare ni Jesus is pan pod og bino nga mag-represent sa iyang lawas o sa iyang dugo, di ba? Connected, no? Murag na connection. Okay, padayon nato. Verse 19. Og gipanalanginan niya si Abram sa pag-ingon. Panalanginan ka, Abram, sa labing halangdong Dios, nga maoy nagbuhat sa langit og sa yuta. Verse 20. Dalaygon ang labing halangdong Dios, nga naghatag kanimog kadaugan batok sa imong kaaway. Amen. Dalaygon ang Dios. Yes, dalaygon ang Dios. No, gialagaran ni Abram. Okay, so verse, saan naman ta? Asan na to? Diyos ba na to, no? Verse 20. Dalaygon ang labing halangdong Dios nga naghatag kanimo kadaugan batok sa imong kaaway. O gihatagan siya ni Abram sa ikapulo nga bahin sa tanan nga iyang nailog. Oh, wow. So, kung atong remember, di ba, sa Malakay man no katong 3:10, di ba nga give your tithes and offering. So ikapulo, no? Pero tanawa, Genesis pa lang ni, pero naanay gihimo si Abram nga paghatag og ikapulo. Di ba? Di ba murag wow. Kanang importante gyud ay sa Ginoo nang muhatag ta sa iyang balik, no? So, praise God. Nga reminder ni sa to ang mga igsoon. Okay, so verse 21. Unya ang hari sa Sodoma miingon kang Abram, imo na ang tanang buta nga imong nailog apan iuli lamang kanako ang akong katawhan. Apan si Abram mitubag, nanumpa ako sa Ginoo, ang labing halangdong Dios nga maoy nagbuhat sa langit o sa yuta. Nga dili ako mukuha bisan unsa nga imuha, bisan usa lamang kalugas sa tanod o liston sa sandalyas. Sa ingon dili ka makaingon nga nadato ako tungod kanimo. Verse 24. Walay bisan unsa nga kuhaon ko alang sa akong kaugalingon. Mauray dawaton ko ang nagamit sa akong mga tawo apan hatagi sa ilang bahin
ang akong kaabin nga si Aner, si Iskol og si Mamre. So si Abram kuan kay siya faithful, loyal kay siya sa Ginoo nga. Kabalo gid siya nga ang Ginoo ang source sa iyahang mga panalangin ba no? Kay bisan og gioperan siya sa tao or sa hari sa Sodoma, giayawan niya, gidilian niya siya, dili ko mo dawat bisan unsa imong ihatag kanako. Kay aron di ka kaingon nga nadato ko tungod nimo. No kumbaga ang gi-emphasize ni kuan diri ba ni Abraham nga kung madato man ko, kung nadato ko dili ni tungod sa tao, tungod ni Ginoo nga ako ang source, no? Di ba? Bitaw tinuod man na kaningon jud ang pulong sa Ginoo tanang maayong butang gikan sa Dios. Og sugod na ganit tagkuan nga tungod ni Mari, tungod ni Pari or tungod ni kuan akong amiga or amigo na ingani kon dili gyud na siya mao. Kay ngano ang credit na adto noon dito sa tao. Kikinahanglan nga ato jung ibalik ang himaya og dungog sa tong buhi nga Dios, no? Kanang panalanginan ganita do mugamit ang Ginoo og tao pero ang pinaka pulot dolo na ang pinaka source ang Ginoo. Kay ngano man gihikap na sa Ginoo ilang kasing-kasing para i-bless ka. Say thank you gihapon sa tao no kay syempre kanang kuan man na siya part of our gratitude ba na mahimo tang grateful no. So say thank you sa tao pero ang pinaka kuan gyud nga imong pasalamatan ang Ginoo gyud no. Kung nagpasalamat ka sa tao, pasalamati ang Ginoo og labaw pa sa imong pagpasalamat sa tao. Ana ba no? Mahimaya ang Ginoo kung ato nang buhaton. And the more we do that, the more Ginoo magpadala siyang panalangin diha sa imuha, no? Ana. So nahuman na to ang chapter 14. So karon atong padayon ang verse chapter 15 and so on. Okay, so atong sugdan kay murag taas-taas na tong time, no? Okay, so chapter 15 verse 1. Okay. Human niini nakakita si Abram og panan-awon og nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya. So nakita siya panan-awon, no? Okay. So miingon kaniya, ayaw kahadlok Abram, ako ang imong panalipod. Hallelujah. Hatagan ko ikaw dako kaayong ganti. Wow, hallelujah. Jesus, thank you Lord. Oh, I will receive it too. Akong dawaton Lord bisan para to kang Abraham ba no. Lord, akong dawaton Lord ang maong ganti. Unsa di akong gihimo? Ito. Kay kinigikan man si Abraham sa gubat, di ba, yung rescue si Lot. Pero gitagaan siya sa Ginoo ganti. Wow. Kay, di ba, yung gidilian ang hari sa Sodoma, dali ra kayo ang action sa Ginoo kay pagdili ni Abraham sa Sodoma nga, di ba gioperan siya mga bahandi or ana, no? Ingon si Abraham, di ko mo dawat o bisan unsa gikan nimo. Kay abi pa lang, basig makaingon ka nga nadato ko tungod nimo. Kay kabalo si Abraham ang Ginoo iyang source no. O di tan-awa verse 1 pa lang ningon din ang Ginoo. Hatagan ko ikaw dako kaayong ganti, di ba? Kay nakita sa Ginoo nga ang kasing-kasing ni Abraham loyal sa iyaha. No, wala gi kambyo ni Abraham ang kanabitang ang pagka kanang manggihatagon sa Ginoo sa hari sa Sodoma, no? So iya jung gipakita ba nga akong Ginoo mas labaw nga mo provide sa akong need. O di ba? Lami lang ingana igsoon kanang confident bitaw ta nga mas labaw ang hihatag sa Ginoo sa ko akong himunang tama at tubangan sa Ginoo. Di ba? Okay, padayon ta verse 2. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, wala ako'y anak. Busa-unsaon ko man kanang ganti. Bitaw no? Nakuan po siya, sa man ako ng ganti kung wala man, kung ako'y tagaan anak po. Okay, so, ang bugtong kong manununod mao si Eliezer nga taga Damasco. Kay wala mo man ako hatagig anak. Ang makapanunod sa akong kabtangan mao ang usa sa akong mga ulipon. So, nana siya timanan nga asa niya ihatag iyang bahandi kung mawala na siya, no?
So dili siya ulit. No, kay naghuna-huna lang siya asan niya ihatag iyang bahandi kung mawala na siya ba no. Nana siya gi kanang kumbaga gihuna-huna nga iyang bilinan siyang kabtangan. Okay, so verse 4. Unya nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya pag-usab. Kining ulipon dili maoy makapanunod sa imong kabtangan kundili ang imo gayong anak. Imo gayong anak. Verse 5. O gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas o giingnan. Tan-awa ang langit og ipha ang mga bituon. Kon makaihap ka ba? Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Wow, di ba? Mituo si Abram sa Ginoo ug tungod niini giisip siyang matarong sa Dios. No? So mituo si Abram pag ingon sa Ginoo makaanak ka ug daghan pa sa bituon. Wow, no, di ba? Okay, so verse 8. Apan si Abram miingon, Ginoong Dios, unsaon ko man pagkasayod nga ako anak kini. Okay, verse 9. Ang Ginoo mitubag, dadi akog nating baka nga bayi og kandi nga bayi og karnirong laki nga 3 ka tuig ang kagulangon ang matag usa niini. Pagdala usab og tukmo og usa ka salampati. Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios og gipamikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa duha ka lumbay ang masigkapikas niini ang atong usbon. Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios o gipikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa duha ka lumbay ang masigkapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya gipikas. Okay, gamay man ang langgam, no? Okay, verse 11. Nanugpa sa mga pinikas nga mga nanugpa sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam nga manunukob o giabog sila ni Abram. Okay, di ba na may langgam nga kana bitang mga carnivores gitawag kanang mukaon pod og karni ba, no? So naay mga langgam nga ming tugpa. Okay, dili man nanugpa murag na murag na wala kay nako siya na gets dayon ba, no? Nanugpa, so mitugpa ang mga langgam sa pinikas nga katong hayop or mananap. Unya giabog sila ni Abram. So verse 12. Sa pagsalop na sa adlaw, nahikatulog og nahinanok si Abram og nalisang siya pag-ayo. Verse 13. Ang Ginoo miingon kaniya, ang imong mga kaliwat mahimong mga langyaw sa laing nasod og maulipon sila didto og daog-daogon sulod sa 400 ka tuig. Liman ka wala pa ni na kuan ha. Wala pa na kaanak si Abram. Pero giingnan na siya sa Ginoo nga iyang kaliwat muadto sa nasod o mahimo silang langyaw sa laing nasod ug mahimo silang ulipon og daog-daogon sila sulod sa 400 ka tuig. Di ba kanang before, di ba ni asa sa murag sa Salmo siguro to nga verse kanina, before ta gianak nasayra na sa Ginoo ang tanan natong story sa kinabuhi. Ang tanang istorya sa kinabuhi detailed kaayo nahibaluan na sa Ginoo tanan. Og kanang tanan nagid siya kanabang purpose, no? Gi-orchestrate na tanan sa Ginoo. Yan ang nabaluan tanan, no? So mga dili na wala na shock sa Ginoo sa tong sitwasyon gyud. Kita na shock pero ang Ginoo wala gyud. Nabaluan na sa Ginoo tanan. And even ang end sa tong life iyan ang nabaluan sa tanan. So maayo gyud nga mo dot tas Ginoo, no? Okay, so verse 14 ingon diri, apan silutan ko ang
nasod nga maghimo niini kanila og inig pamahawa nila sa maong yuta, magdala sila daghang bahandi. Magdala sila daghang bahandi. Muabot ka sa pagkatigulang, mamatay ka nga malinawon og ilubong balik ang imong mga og ilubong. Sorry. Okay, verse 16. Mulabay una ang upat ka kaliwat, una pa makabalik ang imong mga kaliwat dinhi kay abugon ko lamang ang mga Amorihanon kung sila dautan na kaayo og angay ng silutan. So gitagaan gyud tag freedom gyud sa Ginoo, no? Freedom kaayong Ginoo kay bisan no kining mga Amorihanon ingon siya diha na niya abugon sila kung dautan na gyud kaayo sila kanang angay na silang silutan. So kumbaga gitagaan pa sila sa Ginoo og chance after chance ba, no? O kung magpadan silang pagkadautan, mahimo silang dautan gyud kaayo, ingon diri abugon na sila sa Ginoo kung angay na silang silutan. Nagpasensya pagyapon sa Ginoo. Nagpasensya pagyapon ang Ginoo sa mga Amorihanon niadtong mga panahon na. No? Okay, verse 17. Sa nakasalop na ang adlaw ug ngit-ngit na mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso og usa ka sulo nga nagsiga og miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap na ay suga or sulo, no? Diba sa bukid katong gamay pa ko maghimo mi kana bitong kanang botilya ba, usahay kay kanang botilya standuay kay mo na daghan no sa bukid kay daghan magpalainom ba, no? So panguhaw na mo ng botilya kung sa mga daplin sa kalsada kay kasagaran gano'n na magtagay-tagay no, sa namin makita ang botilya kuha na mo ng botilya unya butangan og gas nya maghimo din yung katong papel tuyokon nya butangan silver gawas para di masunog ang tanang papel unya isuksok dito bangag atong kuan kanang botilya unya kanang uyogon para mabasa tong gihimo nga kanang murag pabilo ba katong papel nga gilukot, no? Pag mabasa na sindihan na pag magabi hayag kaayo kay dako kayo ang sulo mo na kasagaran na magigamit sa una sa bukid jud, no? Mag-iwag ba kung labi na kung manglakaw mi paingon sa kung asa mi moadto wala pa may kuryente atong gamay pa ko so magsulo mi nga mulaag labi na gabi mi manglaag magsulo, no? Kung walay flashlight. Okay, so ingon diri nga sulo nga nagsiga og miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Verse 18. Niadtong adlaw naghimog kasabutan ang Ginoo tali kaniya og kang Abram. Miingon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Euphrates o Euphrates. Verse 19. Nahilakip niini ang yuta sa mga Kinihanon, sa mga Kinesihanon, sa mga Kadmonihanon. Verse 20. Sa mga Hitihanon, sa mga Peresihanon, sa mga Ripayhanon. O verse 21. Sa mga Amorihanon, sa mga Kanaanhon, sa mga Gergasihanon, o sa mga Jebosihanon. Amen. Kasagaran na yung mga nun sa ilahang mga pangalan, no? But anyway, so on, salamat kaayo nga nagpadayon ka, no? Mo na ang pinaka-last verse sa chapter 15 karong adlaw. So 14 og 15 atong nahuman karon. Igsoon, salamat sa imuhang pagpadayon og paminaw. And I hope nga magkita tag-usab ugma, magpadayon ta sa verse 16 og 17, God willing. So, igsoon salamat kaayo sa imuhang pagpaminaw og may the Lord bless you more, no? And I declare nga karong 2025 na agyud tayo ma-experience nga spiritual breakthrough igsoon. Nga in the next level na ang atuang faith diya sa Ginoo. In Jesus name. Salamat Lord, dalaygon ka. Amen.